so much. Panamilit kay ako ng isa ra. Bye-bye. Salamat, Flower Garden. Okay, bye-bye. Ikaw na, Sad. Dili, diristiwala. Oh. Oh, sige, lakaw. Kay kuhaan tikaw. Oh, ala, sige, laglakaw. Oh, nakuha na. Oh. Oh, di ara hawiri siya kadjud be. Di ana mi siya dalagite sa kuan palawiranan. Sakit ang dugan. Sige. Ikay hawid anak ko. Asa may mong kuan? Oh, di ara. Mas. Oh, tangtangon na ng kamot. Ah, anak na lang. Oh, sige, kay nagkuan man, oh. Dara. Di ana ni mga bay pagta. Mapay among pag-abot. Si klaseng bulak. Dire. Oh, wala nindot na kaayo, di nindot na gid kaayo, tag-ari na mo diri kay kanang lain-lain og kuan. Oh, mga batang gwapo. Sos, magiulahon. Mga pugi kas tanan. Eskwela pa mo? Oh. Ito, inday kabkab. See something. Di ara sus kagwapa sa atong palibot. Di lain mga mayana dinhi oh. Oh, inday kabkab. Isuroy ta mo. Di ah. Ala nag. Oh, dira oh. Diha kaagi. Sige, una dito inday kabkab kay mukuan ko. Sige, picture. Sundan tikaw. Nindot ka istanan karon. Mas nindot kay sa una, inday kabkab padaplin. Unsa naman to asam to agi? Oh. Hala kanindot. Sus mas nindot ron. Lingi sa diri inday kabkab. Unsa man ni? Utot-utot. Oh, ma'am. Nagdala na pud kog bag-o. Si inday kabkab kini inyong area gyud makuan gyud ma-over the world vlogger ni. Oh, si inday kabkab. Oo. Ang nanon gud ani sunflower garden pero flower garden. Oo. Sunflower garden siya pero karon nanon na siya flower garden. Oy, nindot na lagi kaayo ni ma'am. Dagko na kay kuan kanang kausaban sa mong pag-ari. Dito inday kabkab, oh, welcome to power dito kay kuanan tikaw. Nag-unsa man ka diha na malit na sad ka kanang utot, unsa na utot-utot ba na? At tulong kay dito. Garden. Hala, posing dito kay akong videohan. Picture, maka-picture man bisag ga video. Oo, wala Nang ni. puti binduta. Oo. Diri inday kabkab diri. Oh, kuan lang. Okay. Tada. Inyara ko bayad pagpauli, ma'am. Oh, sige. Pusing. Uy, kalapu ka ba di ay naghihil-hil pa ko na, nabuang na. Oh, sige diri inday. Dako na kaayo ang kausaban pag-ari na ako wapay tanom karon puro kalibunan na sa mga tanom. Oh. Dai mga tulo nagtindog, mga gwapo, may buntag, may mudto. Wa makadungog. Hala kagwapa sila mga tanom dako kay kausaban. Hay. Oh, aray picture kuno. Ato inday kabkab. Oh. Hala kanindot. Oh. Hala kadaghag tanom. Nindot ka istanan. Look at that. Oh, pagka ninduta do. Oh, nice sunflower la. Ang ilang sunflower dili kayo. Oh. Asa naman to? Dito nakadulo. Kadumdumang ka.
pwede ta manabi mga gwapo, may buntag ari diri diri ba dulog ba diri ba? Hala ang ilang kuan sunflower mo pay pagtanom. Nag-live ka? Day, oh sige sige. Hala kataas na ani no, i-okay na ako andil start again. Nag-start na ni? Asa daw? Pastilan po na akong mata, oy. Luka da. Nag-start. Nag-start na di ay. Oy, pasensya ka ayo kay kining buta-buta tagamay. Dili ba mo? Kisay masuka? Hala, nabuang na po. Dili ba ana ako? O anaon ka, o siya, sige, no problema. Ito. Ala nagtaligsik na. Oh. Ay, kubo, ma'am. Ay, kubo. Pasino mas kubo. Kay picture, ma'am eh. Ayaw na, okay na. Okay ra, salamat kaayo. Dito diretso asli. Hala, nadaot ang bulak pasaylo aw andi tuyo di man ko ana siguro daanan na. Oh. Ala nagwapa sa mga flowers. Mm. Di Abel, oh, di ana, Ambel. Diyan man pagkuan ana. Ang itanom ani sa ngaraman. Oh. Sanga ra day Dito sa amua, dito sa bukid, mananom amo ra man itang pitulon. Tapos pala sanga. Oh, pandili po ka pwede dire kay ila ba yun. Hala uy daghan kay sila. Hala. Inday kab-kab diri ay. Diri. Oh sige diha ka. Oh, diri gwapa sa diri. Sige magkuan, mag-jacket ka. Ay tika uy. Naman ni kuan, naman ni kalo kun jacket. Oh sige. Adto na, usa pa. Oh, nana. Aray ko po, nun sana nalubong akong. Oh, dire nindot kay tanan. Ang ilang bulak. Dako kayo kuan. Mas daghan rong panahon na. Uy, asli nga nung wala man nimo daday mo jacket, amaw juga kaayo da. Nga wa man nimo dadan jacket. Ay pispan gamay. O inday kab-kab tanaw diri, request. Day kab-kab. Tingog sad. Oh, tingo abin ako. Oh, tingog. Hello, kumusta mong tanan diha? Okay ra ba mo? Mm. Ah. Sige diri sunflower ay. Oh, sunflower. Diri sige diri ka sa kuan, duman. Diha ka sa bata. Amon ta kaigo diha. Lukluk dito inday kay kuha antikaw. Oh, diha. Sige ako. Ha? Serious na. Kanang kana. Hello, bye-bye. Ari ori sa bus. Hay gamay man kay na. Oh, nara. Inang kamera be. Idalawon tato ni mo jacket ni mo asli, purbida ikaw oy. Igat kaayo ba? Diha. Sulod. Asa? Tunga sunflower. Dili pwede sudlan. Oh ngano? Kay malubog baya ka, baul uma baya. O kadto dito balay, sulod. Oh sige. Sulod sa balay-balay. Tubo, balik tubo man ni. Oh. Diri. Sinday kab-kab manayang payag. Oh, sige pictures pag Mga yun. kamuti talbos ano siya ba? Oh, mga buwak siya siguro na. Bulak ra gid ni. Oh. Naa. Sulod. Sulod. Picture ka nako, di ako video nako. Di apukas video nako.
Na, naunsa na bayad-bayad. Bayad aguk. Sila tanong bagong mga buwak. Nay daghang payag. Munay mga payag ni Inday Kabkab oh. Di ay tabay diri, wishing well. Wish and well. Oh diri day Inday oh. Diri kay ako kang kuanan. Picturean. Kanang na si Angel. Oh, kanang makita ang sunflower. Oh. Oh sige. Hello. Oh, duha na gid na. 2.5. Nakay piso ra. Oh, dai dagang isda hala. Mulog ko ari oh. Nakay mo pa ko piso. Dali na. Tulog na to sa mga buhok. Dako na kay kausaban ron. Dako na kay kausaban no ga. Ma, picture ko sa isa wa kay pandong diha. Wala ko'y pandong. Oh. Ma, picture ko ari. Mao sad, dalalian kayo digi mo paspas rata kay murag mo kusog ding ulan. Tara, sige, magpapos na tulog. Sige. Nibayad na ta, wala pa. Wala pa. Oh, mga sunflower. Asa na mga sandal? Noon sa man. Nalapok? Ari sa kapula mo. Dira. Huy, halak. Ma. Hala, oy, kanindot purya buyag. Ga, lamok detamok diri. Ari sad ma, ari sad. Uy, nindot diha ba? Dito una dito nga liya makas kong lubot. Ari sunflower mo do mo. Ma, ari sad mo. Sige. Oh, day. Bye. Tara sa tunga bay sa mga buwak. Oh. Pwede na din ko tunga. Na. Oh. Oh, sige. Ari pa. Di ay sunflower nga tinuod oh. Dihas to nga. Hindi ra man day makaduol ra man day ta. Oh, dire pictures. Kana gud untang gusto na kong pictures ana ba kay para gimadala. I-post nimo. Para matuyok nimo kay malibat man ang gatan. Sige lang. Palibata sila. Libat sila. Wala kanindot. Yara. Ikas puro sunflower. Dagko man ay puno gid unta kay ni kay sige ha magud nila og kanang ilis ba. Nindot man ni sa una katong mugbo pa bitaw nga daghang bulak. Oh, nakaari man kano. Nakita na nga ako sa Facebook. Kanang naidalagit ay. Oh, lagi. Makita ba diri? Nakita ni kani din mo ikuan, right? Ano? Distansya. Sabi? Inday kabkab tanaw dire. Ah dito ba? Ah makuha kay ni nako. Oh sige da. Okay. Saman. Sige. Kari unta diri dapit oh. Nako. Kanina pa bagong tanom sunflower ni. O kana day lami jud kay nakuha jud. So simot tika pa. Lupad. Lukso kuno bi? Lukso. 1 2 3. Gamay ra man kog lukso oy. 1 2 3 kuno bi? Sige 1 2 3. Sus. Unsa kaya to? Nakaabot na dito. Sige diha diri sa tubangan ay. Oh, diha. Ito sa gamay sa tao. Oh, diha ka nakikita tanan. Kita jud kaayo. Oh, Oh, hala kay ulan na gyud. tara. Hala. Diha kay kita kayo. Hala oy kakita na batuod. Oh sige. Piskay. Piskay Asley. Lakaw na.
Sige day, ato na. Oh, dito. Ulan lagi kaayo. Oh. Ga, hunong diha, ga. Oh. Agoy, kanindot na lamang. Putol. Sige, idulog-dulog. Bye. Susang ako mga puro. Muni ako mga paboritong tanom. Mintaon Ginoo di adig daghan kastanan. Oh. Di pagyud African DC. Mo na ni ako mga oh, dili sangig. Di Samantalungon. Ah. Turang silibran. Ah, gayaw-yaw. Oh. Nao daghan kaayong mga kuan, mga sunflower. Daghan kaayong sunflower. Oh, daghan kaayo. Guwapa daan. Hala, kanya-kanyang santuron. Oh. Dito na ang tawag ani Sylvia. Oh. Oh. Sus, kadaghan. Uy, di aman day agianan dire. Asli. Oh. Di ay agiana sa sunflower, oh. Oh, mobile. Dito ka, kumuadto ka dito. Agila mo dito ga. Dito ga. Dada sila ga. Nakaabot naman ka diha. Sige na kay ulan. Ha? Oh. Manaog ka diri, mutuyok lang pug ka diha ako ag video. Kaya ako diri. Oh. Naadi ay oh, truck sa sunflower. Indot ka istanan o sunflower. No, daghan ka ayo. Daghan ka ayo to adito sa Inday Kabkab. Sa taas di ako sa ubos. Ala, kadaganas bulak oh. Ngay nindot ka ayo. Makawala og kuan. Makawala og kalaay. Malipay jud ka. Sus ninduta naman.
Inday. Ingon kag mga rusas ninyo oh. Dili. Hi. Yan ako sa buntot. Da. Sa buntot kayo. Ha? Kanang kiingon dili Mariros. Naapunis busay bulaka. Sige na kay ulan na. Hindutan naman ani oy. Pure buyag. Pure buyag yun, nindot na kaayo. Mamanang manguan ako, moingon ako babay kapiting ulana, gataligsik mabasa na kaning akong kamera. Intawon. Salamat kaayo, manood lang mo. Mo gid akong gipananong dito sa kuit ba. Mao gyud. Lahas kang mahalag ipangutang na lang sa. Sus, nagaulan. Ulan. Nindot kaayo unta amog suroy pa mutuyok pa dinamik nagaulan na jud. Mabasa na jud mi. Atus inday kabkab dire. Hi. Bago ni ako Buwan gahabu-habog yun. nagabuhabo mukuan ako kay nag-ulan, nakitaan man siguro ninyo. Mahadlok mig ulan bi matunaw mi. Oh, nindot kay mga bulak, mga bahay, suroy mo dire samantalungon. Flower plantation. Nasamantalungon, nindot kayo. Agoy, basa na. Basa na kaayo. Basa na ako. Nagbasa na. Aray ko po. Sus, Ginoo ko. Dirita mo agi kay madalos usuroy ko ani. Ayay. Ang balik ko. Ha? Ya, bay kay picturean kita diya bay. Pero nay I love ng talungon. Anak ko ana. Anak ka? Oh, Kanay picture diri kay man si. naa. Oh, Naanak ko ana. anak ko ana. O dira na ako. Kani wala pa ni ingon ani ni adto. Mulagi nindot kaayo ni ba siya kanang mugitay man Sad iyam. ni ang katuning bell. Oh, nara oh. Ay, kagwapa sa buwan. Oh, Wala pa ni pagarina mo. mo na siya. Muni kaning gabi tay. Oh, mubuka pa na siya nara ang buka-buka oh. Kanindot sa buwak murag katong dunggan. Suro. Naasad ni sa busay, nindot kaayo ni iyon ani sa balay ba man akong ganahan. Pambitay sa siya may kuan. Guy. Gino. Nindot unta karon kay giulan. Yud mi. Hoy, ang utot-utot ilang gibaligya. Hoy. Birba lagi. Lain mi ditong utot-utot no. Ma, palitin ko kano pinagtinda. Dili man palit. Abang. Abang tin. Oh, Limang kang tin. Nausap ka ng tin. Kabarato. Oh. manguli naman ta. Oh, okay, manamilit na mi kay giulan mi mubayad pa mi diri ha. Ay, anak kakalo nga. Oh, tanawa lang ninyo kung kamoy naay panahon suroy mo diri sa flower garden sa Mantalungon. Ma-enjoy mo kato mga kuan. Buwat no. Oh, gana. Kato mga flower lover. Garden flower. Garden lover, not garden flower. Ari mo diri. Lover. Oh, magsawa gyud mo dinhi kay Diri ay daghang klase-klaseng mga mayana. daghan ka istanan. Tangtang na lang. Dira kining gwapa, siya ang mag-look after. Oh, si hello kano. Oh, Kita man ko ani sa Facebook. oh. Si hello ma'am. Kaayo tuod. Ano na po ni. Salamat. Mga garden lover, mga flower lover. Na may tanom diri nga diri ra ninyo makitan suroy mo diri. Makaingon jud mo daw. Kanang mayana mo na tambal mo tiyan sa kitag ulo o hala. Pang Imbis kay 70 na. Ako lang i-50 kay. Ag akong suki. Insulin. Insulin plan. pula di man na pulag tawhod. Binte daw baligya anak. Ah, dili may kuan. Hindi man